kadabis no. Kaon kani? Unsa may imo? Talong. Di mo ka gulay matats. Gulay man gyapon ning talong pero dabis mo gani. So what's up ka na tong tanandra matas no, may buntag sa inyong tanandra. Ato na pong tiwas og luto ning duha ka bok-opo nga nabilin matas kay ni action nagguwang no. Siyempre ato sa napanitan matas kay dili namon nato diretso og ad-ad kay medyo guwang na lagi, so ang hitabo dia dugmok-dugmokon sa nato nagmaayo. Karong panahon na matas medyo pigado jud ang ato panagat no tungod sa panahon nga di nato masabtan, mao nang magulay-gulay lang sa takarong panahon na. Og pagkahuman na matas subakan pud nato na og sardinas. Sardinas jud ang pinakadabis sa subak anang opo. Kung naalang ko isda mga tats, isda jud ang ako isubak ana no, mao nang nangutang na lang og sardinas sa tindahan kay wala ko lain kasubak ana kay pigado lagi ang ato panagat karon. Og isa pa mga tats, sayang pod kung dili na tulutoon no kay ato biya nang gipalit, sayang pod ang atong kwarta. Pagkahuman magsugba pog kog talong mo nang ato sang hugasan diha. Tats, magsugba tag talong kay palitan to ginamos. Ipare sa ginamos, ay no. Unya naman ko'y sobrang nga repolyo mga tats, ato na po nang ihalo dito para di pud masayang. Og pagkahuman mao na gigisa na nato ang kalamasan. Siyempre matats, ang iyang kaparentihan no ang asin og ang bitsin. Dili pod nato pwede ibilin sila kay mangluod pod na. Og pagkahuman ilunod na nato ang sardinas. Pagkahuman butangan pod nato tubig nga isa ka lata. Isunod po nato ang repolyo ganiya nga atong gihiwa-hiwa no. Siyempre dili pod nato kalimtan ang iyang igagaw, ang atsal. Pagkahuman atong takloban. Nachop na batats, balog may magic sarap. Uy, nachop na itong gulay. Oh, tabisi, kung sa kadabis. Mga tats, achop na itong talong. Oh, ato na siyang butangan og mga ingredients. Tanawa. Ano yung pinakadabis mga tats? Siyempre ang atong ginamos. Muni pang pagana matat nga kaon ba. Lami mo guni siya pare sa ginamos matats. Habab na. Nawas ko dabis no. Kaon kani? Unsa may imo? Talong. Di mo ka gulay matats. Gulay man gyapon ning talong pero dabis mo gani. Hapit ako gyukaran matats, ira ba nimo kaon ni pangwak na jud ni. Habab na matats. Pagtitom na. Kami aja ni isang talong.